Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban ni ranig tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou. Ang atong video karon magtutok unsaon pagpahayag og gusto ug disgusto. Gusto ko ani, dili ko gusto ana. Pangalitan gusto kog ice cream, dili ko gusto og sushi. Ang mga lessons nato kay caption sa Hinapon ug in English. Kung buot nimong mobasa og Nihongo, estudyohi una ang hiragana alphabet nga gitudlo ko sa lessons 1, 2 ug 3. Mamaster ni nimo sa usa ka hapon lamang. Kung buot ra nimong mosulti pero dili mo basag Nihongo, pwede mong basahon ang English transliteration sa Hinapon. Sa di pa ta mosugod og pormag mga sentences, ani atay mga kinatibuk ang grammar rules labot sa Hinapon. Primero, ang sentence structure kay subject, object, verb. Kinsay naghimo sa action, gihimo sa action, unya ang verb o action word mao ang katapusan nimong isulti. Bali ni Cebuano og Tagalog nga kasagaran nagsugod sa verb. Sa in English, ang verb o action word kay naas tunga-tunga sa sentence. Ikaduha, ang subject o kinsay naghimo sa action dili kinahanglan kanunay isulti sa sentence tungod kay matansyahan man nimo kung kinsa ni tungod sa paggamit nila sa particle wa para sa gihisgutan. Kung kabaw na ka kung kinsay gihisgutan, dili na nato balik-balikon og sulti sa mga sagunson nga mga sentences. Ikatulo, ang mga nouns, adjectives ug verbs walay plural forms ug dili kinahanglan ang subject-verb agreement. Sa in English daghang kuskus balongos. I am, he is, they are, adunay am, is ug are, why ingon ani sa Hinapon. Ikaupat, ang Hinapon kay walay masculine or feminine nouns or adjectives. Ang Cebuano adunay gamay tungod sa Espanyol, gwapa-gwapo, maldita-maldito. Sa Hinapon, ang pulong para sa lalaki ug babae parehas ra. Ikalima, ang Hinapon kay duha ra ka basic tenses, past ug non-past. Ang present ug future parehas ra. Pero ang future tense dungagan og future time expression, pangalitan ugma, sunod semana, sunod tuig. Ikaunom, ang period sa Hinapon kay lingin o bilog, sama sa imong nakit-an karon diri. Ikapito, ang paggamit nilag kanji, mao ni nakalisod sa Hinapon, kay adunay mga 2,000 ka basic kanji. Dili ni sayon katunon, unya ang pagbasa maglain-lain. May ubang kanji hasta 3 o 4 ka paagis pagbasa. Dili ko motudlo og daghang kanji, pero aduna tay overview lesson sa kanji in a separate video para makasugod kag tuon nga ikaw lamang gamit ang kanji book o kanji app sa imong telepono. Sa Binisaya, mogamit ta og verb nga gusto para sa like og dili ko gusto para sa hate. Pero sa Hinapon, mogamit sila og adjectives. Ang like sa Hinapon kay suki, suki. Unya ang hate kay kirai, kirai. Makita nimo nga sulod sa brackets kay adunay na. Tungod kini kay mga na type adjectives man ni sila. Kung gamiton gani para mo describe og noun o butang, gamitan ni sila og na pangalitan ballpen. Suki na ballpen. Ballpen nga akong ganahan. Kiray na ballpen. Ballpen nga dili nako ganahan. Apan sa atong lesson karon, gamito nato ni sila bilang adjectival predicates ug dili nato kinahanglan ang na. Mao nang gibutang nako og parenthesis. Pero timan nga adjectives ni sila. Pagsulti nga si A ganahan og B, ang sentence pattern kay Awa biga skides. Awa biga skides. Ang A kay ngan sa tao, ang B kung unsa iyang ganahan, ang suki kay ganahan, unya ang des mao ni ang verb. Sa in English pa, is, are o am. Ang wa ug ga mga particles ni sila nga mosignos kung unsay gamit
anang mga pulong sa sentence. Ang wa kay mao'y topic particle, ang ga mao ang subject particle. A wa, hisgutan nato si A. B ga, mahitungod kang A, ang B kay gusto niya. Si A gusto og B. A wa, B ga, skides. Nining atong training video, muhatag ko og juteng panahon pag human ako og hinapon, alang nimo masumay og ma-practice ang pagsulti sa hinapon. Pangalitan, ako gusto og ice cream. Ang ako sa hinapon kay watashi. Unya ang ice cream kay ice cream. Gamit ang pattern, ang paghinapon sa ako gusto og ice cream kay watashi wa ice cream ga suki desu. Watashi wa ice cream ga suki desu. Ang watashi wa pwede wagtangon kung dili gani isulti kinsa ang tao, ang automatic nga tao kay ang nagsulti. Busa pwede ra kamo ingon og ice cream ga suki desu. Unsaon man paghinapon sa ako gusto og music? Ang music sa hinapon kay ongaku. Ongaku. Ang tubag, watashi wa ongaku ga suki desu. Watashi wa ongaku ga suki desu. Pwede wagtangon ang watashi wa ug mosulti ra kag ongaku ga suki desu. Ang hinapon sa Japan kay nihon. Unsaon man nimo pag-ingon sa hinapon? Gusto ko sa Japan o ako gusto sa Japan. Ang tubag, watashi wa nihon ga suki desu. Watashi wa nihon ga suki desu. Pwede wagtangon ang watashi ug moingon ra kag nihon ga suki desu. Unsaon man pagsulti og ikaw ganahan og ice cream? Ang A kay pulihan nato sa ikaw. Unya ang hinapon sa ikaw kay anata. Anata. Busa ang tubag mahimong anata wa ice cream ga suki desu. Anata wa ice cream ga suki desu. Dili nimo mawagtang ang anata wa, kinahanglan gyud ning isulti. Si Mary ganahan og iring. Ang hinapon sa iring kay neko. Neko. Ang tubag, Miyari-san wa neko ga suki desu. Miyari-san wa neko ga suki desu. Ang kining sang ikabit ni sangan sa tao isip tahod, mura ni siya og Miss o Mr. Si Jiro ganahan og sushi. Unsaon man ni paghinapon? Ang tubag, Jiro-kun wa sushi ga suki desu. Jiro-kun wa sushi ga suki desu. Ang kun kay ikabit sa mga ngan sa batang lalaki, isip pagtahod. Sa mga batang babae, ang ikabit kay sang, pareha sa mga dagkong tao. Pagsulti og ganahan ko nimo kay watashi wa anata no koto ga suki desu. Watashi wa anata no koto ga suki desu. Ang anata nahimong anata no koto aron dili kaayo direkta paminawon. Ang pasabot sa anata no koto kay mga butang bahin nimo. Pero masabtan ra gyapon kag moingon og watashi wa anata ga suki desu o wagtangon ang watashi wa unya anata ga suki desu na lang. Talagsaon ra kaayo ang hapon nga mosultig I love you. Kasagaran nilang isulti kay gusto ko nimo o I like you o suki desu. Unsaon man pagsulti nga si Mary ganahan niya si Jiro? Ang tubag, Miyari-san wa Jiro-kun no koto ga suki desu. Miyari-san wa Jiro-kun no koto ga suki desu. Ang pagdungag sa no koto aron mahimong Jiro-kun no koto, nagpasabot kini nga ang paggusto ni Mary kang Jiro dili ordinaryong paggusto apan romantic nga pagkagusto. Kutob karon atong nakatunan ang sentence pattern nga A wa B ga suki desu. A wa B ga suki desu. Si A ganahan og B. Para mo porma og question, ganahan ba si A og B? Idungag nato sa katapusan sa sentence ang question particle ka. A wa B ga suki desu ka?
Ganahan ba si A ug B? Sayon ra pagbuhat og question sa hinapon, dungagan lang nato og particle ka sa katapusan, unya ang sentence mahimong question dayon. Ato ning tan-awon sa mga sunod nga slide. Unsaon man nimo pagpangutana? Ganahan ka bag ice cream? Ang tubag. Anatawa, ice cream ga ski desu ka? Anatawa, ice cream ga ski desu ka? Tungod kay question man ni, pwede nimo wagtangon ang anatawa kay understood man sa naminaw nga siya ang gipangutana. Kung question gani unya wa gisulti ang tao, automatic nga ang gipasabot ikaw nga gipangutana. Pwede ra ka moingon og ice cream ga ski desu ka? Ice cream ga ski desu ka? Unsaon man nimo pagpangutana? Gusto ka og music? Ang tubag. Anatawa, ongaku ga suki desu ka? Anatawa, ongaku ga suki desu ka? Ang hinapon sa swimming kay suie. Suie. Unsaon man nimo pagpangutana? Gusto kag swimming? Ang tubag. Anatawa, suie ga suki desu ka? Anatawa, suie ga suki desu ka? Pwede pod wagtangon ang anatawa unya ang mabilin. Suie ga suki desu ka? Suie ga suki desu ka? Unsaon man nimo pagpangutana? Ganahan kang Mary? Ang tubag, ato na lang skip ang anatawa kay understood man ni kay question man. Ang tubag, Miyari-san ga suki desu ka? Miyari-san ga suki desu ka? Kini sa ordinaryong mga butang pangalitan ganahan bakas batasan ni Mary. Pero kung imong pasabot kay romantiko nga pamaagi, gamiton nimo ang Miyari-san no koto. Por iso ang tubag mahimong Miyari-san no koto ga suki desu ka? Miyari-san no koto ga suki desu ka? Kung pangutanon ka, unya ganahan ka, motubag ka og Hai, suki desu. Hai, suki desu. Ang meaning sa hai kay oo o yes, unya suki desu pasabot ganahan ko. Dili na kinahanglan isulti ang watashi wa kay understood naman nga ang imong tubag mahitungod sa imong kaugalingon. Kung dili ka ganahan ang imong itubag kay iie suki janai desu. Iie suki janai desu. Ang meaning sa iye kay dili o no, unya ang suki janai kay negative conjugation kini sa suki. Suki ganahan, suki janai dili ganahan. Unya ang ending nato kay ang verb des gihapon. Pangutanon ka, anatawa suie ga suki desu ka? Anatawa suie ga suki desu ka? Ganahan ka ba og swimming? Abi ganahan ka unsa may imong itubag? Hai, suki desu. Hai, suki desu. Abig di kaganahan, ang imong itubag kay iie suki janai desu. Iie suki janai desu. Unsaon man pagpangutana, gusto kag iring? Gusto kag iring? Ang tubag. Anatawa, neko ga suki desu ka? Anatawa, neko ga suki desu ka? Pwede gihapon wagtangon ang anatawa kay question man ni. Og moingon ra ka og neko ga suki desu ka? Neko ga suki desu ka? Kung yes ang imong tubag, unsaon man nimo pag-ingon sa hinapon? Hai, suki desu. Hai, suki desu. Kung dili ka gani ganahan, moingon ka og iie suki janai desu. Iie suki janai desu. Unsa may hinapon sa ganahan kag ice cream? Ganahan kag ice cream? Ang tubag. Anatawa ice cream ga suki desu ka? Anatawa ice cream ga suki desu ka?
Kung mutubag kag o, unsaon man yung pagtubag sinapon? Hai iski desu. Hai iski desu. Dili ko ganahan? Iie suki janai desu. Iie suki janai desu. Pag pangutana og unsa imong gusto, ang sentence pattern kay anata wa nani ga suki desu ka? Anata wa nani ga suki desu ka? Kay pangutana man kini, pwede tangtangon ang anata wa aron mahimong nani ga suki desu ka? Ang nani kay hinapon sa unsa man o what. Nani ga suki desu ka? Unsa may imong gusto? Ice cream ga suki desu. Ice cream ga suki desu. Gusto kog ice cream. Karon gusto pod kog swimming. Ang atong tubag malahi og gamay. Ang particle nga ga ilisdan sa particle nga mo. Aron mapasabot nga dugang sa ice cream, gusto usab ko og swimming. Suiemo suki desu. Suiemo suki desu. Gusto usab ko og swimming. Jan-kun wa nani ga suki desu ka? Jan-kun wa nani ga suki desu ka? Mao ni iyang gusto og palihog tubaga. Jan-kun wa ongaku ga suki desu. Jan-kun wa ongaku ga suki desu. Gusto usab siya og sushi. Jan-kun wa sushi mo suki desu. Jan-kun wa sushi mo suki desu. Kay ato namang natukoy nga si Jan atong gihisgutan, pwede wag tangon ang Jan-kun wa ug mosulti lang ta og sushi mo suki desu. Sushi mo suki desu. Aron motukoy nga ganahan pud siya og sushi ug dili lang ang music. Kung maayong kag gusto kaayo nimo, mosulti ka og hai daisuki desu. Hai daisuki desu. Ang meaning sa dai kay dako. Daisuki kay dako kaayo imong gusto. Kung dili kaayo kaganahan, moingon ka og iie amari suki janai desu. Iie amari suki janai desu. Ang pasabot sa amari kay dili tanto, dili kaayo. Unya kinahanglan ni parisan kanunay og negative conjugation sa usa ka adjective o verb. Sa atong kaso diri giparisan nato siya sa negative conjugation sa suki nga mao ang suki janai. Bali pasabot sa amari suki janai kay dili kaayo ko gusto. Unsaon man nimo pagpangutana og gusto ka bag iring? Gusto ka bag iring? Ang tubag. Anata wa neko ga suki desu ka? Anata wa neko ga suki desu ka? O wag tangon ang anata wa og neko ga suki desu ka na lang. Unsaon man nimo pagsulti og gusto kaayo ko? Ang tubag. Hai daisuki desu. Hai daisuki desu. Kung dili kaayo nimo gusto, ang tubag kay iie amari suki janai desu. Iie amari suki janai desu. Unsaon man nimo pagpangutana, gusto ka ba og sushi? Gusto ka ba og sushi? Anata wa sushi ga suki desu ka? Anata wa sushi ga suki desu ka? Pwede wag tangon ang anata wa og moingon ka na lang og sushi ga suki desu ka? Sushi ga suki desu ka? Moingon ka ganig, gusto kaayo ko. Ang imong tubag kay hai daisuki desu. Hai daisuki desu. Kung dili kayo nimo tanto gusto, ang imong tubag kay iie amari suki janai desu. Iie amari suki janai desu. Aron mo pahayag og disgusto o sa in English pa hate, ang gamito nato kay ang adjective nga kiray. Kiray. Unya ang sentence pattern mahimong eiwa biga kirai desu. Eiwa biga kirai desu. Eiwa hisgutan nato ang A. Biga mahitungod sa A ang B kay kirai disgusto ni A. Unya ang des
mao ni ang verb o action word nga motapos sa sentence. Unsaon man nimo paghinapon sa disgusto ko og ice cream o dili ko ganahan og ice cream? Ang tubag, watashi wa ice cream ga kirai desu. Watashi wa ice cream ga kirai desu. Pwede gapon wagtangon ang watashi wa aron ang imong isulti kay ice cream ga kirai desu. Ice cream ga kirai desu. Pwede po ka moingon og ice cream wa kirai desu. Imbis nga ga wa imong gamiton. Kay kung negative gani ang tubag sama niini, mas maayo kung adunay wa sa sentence. So mo nang pwede ka moingon ice cream wa kirai desu. Unsa may hinapon sa disgusto ko og music o dili ko ganahan og music? Watashi wa ongaku ga kirai desu. Watashi wa ongaku ga kirai desu. Kung wagtangon ang watashi wa ongaku ga kirai desu. Ongaku ga kirai desu. Pwede pod ang ongaku wa kirai desu. Ongaku wa kirai desu. Unsa may hinapon sa disgusto ka og ice cream o dili ka ganahan og ice cream? Anata wa ice cream ga kirai desu. Anata wa ice cream ga kirai desu. Dili pwede wagtangon ang anata wa o kinahanglan gyud ning isulti kay parte man ni sa ubang tao. Unsaon man paghinapon sa disgusto si Mary og iring o dili ganahan si Mary og iring? Ang tubag, Miyari-san wa neko ga kirai desu. Miyari-san wa neko ga kirai desu. John-kun wa nani ga kirai desu ka? John-kun wa nani ga kirai desu ka? Unsa may disgusto o dili ganahan ni John? Ang hinapon sa beer kay biru. Biru. Ang tubag, John-kun wa biru ga kirai desu. John-kun wa biru ga kirai desu. Kay natukoy naman nato nga si John ko ng atong istoryahan, pwede tangtangon ang John-kun wa unya motubag ka na lang og biru ga kirai desu. Biru ga kirai desu. Si John kay dili pod ganahan og isda o sakana. Sakana. Unsaon man ni paghinapon? John-kun wa sakana mo kirai desu. John-kun wa sakana mo kirai desu. Og pwede pod nato wagtangon ang John-kun wa og moingon ka na lang og sakana mo kirai desu. Sakana mo kirai desu. Miyari-san wa nani ga kirai desu ka? Miyari-san wa nani ga kirai desu ka? Unsa may mga dili ganahan ni Mary? Di siya ganahan og tennis. Sa hinapon pa, tennis. Shortcut atong gamiton, tennis ga kirai desu. Tennis ga kirai desu. Si Mary di pod ganahan og skiing. Ang hinapon sa ski kay ski. Ski mo kirai desu. Ski mo kirai desu. Pag-ingon sa dili kayo nako disgusto, moingon ka og iye amari kirai janai desu. Iye amari kirai janai desu. Unsaon man paghinapon sa si Jiro dili kaayo disgusto og iring? Si Jiro dili kaayo disgusto og iring. Ang tubag, Jiro-kun wa neko ga amari kirai janai desu. Jiro-kun wa neko ga amari kirai janai desu. Unsa may hinapon sa si Mary dili kaayo disgusto ang sushi?
Si Mary dili kaayo disgusto ang sushi. Ang tubag, Miyari-san wa sushi ga amari kirai janai desu. Miyari-san wa sushi ga amari kirai janai desu. Kung kontra gani kaayo nimo ang usa ka butang o dili gyud kaganahan bisag unsaon pa, ang puong niini kay dai kirai o dakong disgusto. Unsaon man nimo paghinapon sa kontra kaayo ni John ang sushi? Kontra kaayo ni John ang sushi. Ang tubag, John-kun wa sushi ga dai kirai desu. John-kun wa sushi ga dai kirai desu. Unsaon man nimo pagsulti, di gyud ko ganahan nimo. Di gyud ko ganahan nimo. Shortcut atong gamiton ang tubag. Anata ga dai kirai desu. Anata ga dai kirai desu. Pwede pod wag tangon ang anata ga o sulti lang kag dai kirai desu. Dai kirai desu. Understood na nga you're referring to the person nga imong istoryahan. Sumahon ta imong mga nakatunan ining atong video lesson. Pagsulti og si A ganahan og B, ang sentence pattern kay A wa B ga suki desu. Pagsulti og ganahan kaayo, ang suki kay mahimong daisuki. Unya ang pattern mahimong A wa B ga daisuki desu. Pagsulti og si A dili kaayo ganahan og B, ang pattern mahimong A wa B ga amari suki janai desu. Ug pagsulti og si A dili ganahan og B, ang pattern mahimong A wa B ga suki janai desu. Pagsulti og si A disgusto og B, ang sentence pattern kay A wa B ga kirai desu. Pagsulti og disgusto kaayo, ang kirai mahimong dai kirai ug ang pattern mahimong A wa B ga dai kirai desu. Pagsulti og si A dili kaayo disgusto og B, ang pattern mahimong A wa B ga amari kirai janai desu. Ug pagsulti og si A dili disgusto og B, ang pattern mahimong A wa B ga kirai janai desu. Pagkakaron, ang B nato usa lamang ka simple nga pulong sama sa ice cream o sushi. Sa umaabot nga lesson, ato ning bisitahan og usab kining mga sentence patterns para mopormata og mas lisod nga mga sentences. Ang B, pulihan nato og mga subordinate clauses para ta makaporma og mga sentences sama sa ganahan ko mutan-aw og TV kuyog nimo og di ba ka dili ko ganahan mulakaw nga way pamahaw. Kining mutan-aw og TV kuyog nimo og mulakaw nga way pamahaw, mga subordinate clauses ni sila. Kinahanglan nato ni sila i-nominalize para mohaong sa atong mga sentence pattern nga imong nakatunan karon. Nakatunan pud nimo unsaon pagpangutana kung unsay imong gusto. Ang formula kay A wa nani ga suki desu ka? Ug sa pagpangutana kung unsay imong disgusto, nga ang formula A wa nani ga kirai desu ka? Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.